na yun eh. Di na yun magwanto. Uy! Unsa ba to? Oh no! Murag na inanitsit sa kuhay. Uy! Murag tuwa dito nagikan sa nag-uyog-uyog nga dahon. Aha! Tao yun eh! Ayaw, Kol. Nalibang ra ko diri, Kol. Nasurpresa ka no? Kay ikaw pa'y pinakaunang tao nga nalibang akong baligyan sa akong ukay-ukay. Ha? Pulido na. Barato pa. Ganun diri maligya. Kalibunan man ni diri. Kisa may mong baligyaan diri. Na-surprise ko kunin mo ba? Uy, tama. Nasurpresa ka no? Kay ikaw pa'y pinakaunang tao nga nalibang akong baligyan sa akong ukay-ukay. Ha? Pulido na. Barato pa. Naplip man siguro yung tawhanan eh. Baligyaan man tangan nalibang man ko diri. Ganun akong pa may unang customer ni mo. Kabalo man ka nalibang man ko diri. Dito sa sentro, pamaligya dito. Ayaw diri, kaya nalibang ko diri. Itsahan takag tayo dira. Awa dira, wapa ko na human diri ba? Kisa pa baligyan ako, Drake. Huwag may lain tao. Ikaw raman. Ayaw yung taon ko, kaya nalibang pa ko. Hawa diri. Wala na kay mahimo pa. Kinanan pakyawon ni mo ang ako ang ukay-ukay nga barato na. Pulido pa. Kay kung di ni mo pakyawon, itugan ta ka, isumbong ta ka, mapriso pa ka. Matong sa gulo. Igwa. Si Johnny Boy manggod, siya marunong nabut-buot nga diri ami moagi. Purbida tong tambubuan na to. Mo jud to hinungdan ngo nga saag mi. Karon ahan ako paingunan ni. Basig dira siguro nagtapok-tapok nga bagnot. Naa siya dira. Ha? Nga mapriso man ko. Di unsa man ta ka. Wa man tagi kawatan sa imong ukay-ukay. Hawa diri. Hawa diri. Di ko mahawa, Dre. Kay negosyante ko. Negosyo ni ako ah. Ukay-ukay na. Barato na. Pulido pa. Ikaw, unsa may maghimo niya? Mura kag sigbin nga nagtuwad. Naglubong sa bomba. Palitan na niya akong ukay-ukay. Pagyawa. Dalipan siguro ni tawanan eh. Palitan na lang siguro na ako ni. Ang problema, wala ko'y kwarta. Isturbo kayo sa akong paglibang ng tawanan eh. Busing, pautangan lang sa kuha na, busing. Wala ko'y kwarta. Mali na naging ka sa kuha lagi. Pamana sa akong libang diri ah. Maulaw akong lubot. Hawa diri ah. Patiwasas ako ba? Kaya di matagak bisang saon kung naaka. Sige, magbantay ka. Maghulat ko si Modre. Kay kung di ni mo ni Pacquiao ng akong ukay-ukay nga pulido na, barato pa, ipatulbot ka. Ha? Ipatulbot ka. Sige, maghulat ko si Modre. Kay murag, humot kayo ng gitanom ni mga durian. Diri ka, dito ko. Ha? Flip yun oh. Kita siya nga naliba ang tao diri ah. Di baligyan pa niya ukay-ukay. Papakyaw pa na niya sa kuha. Patulpo pa yun ko. Buwang na. Ayaw gid pagsuloy yung ikas niya. Kay patulpo tayo ka. Gihangak na ko ginagan. Wa pa gyud ako nakita Johnny Boy. Sa mukha ning trabaho ay masigi na kong dagan. Amang gyud kahato siya. Sa unahan may basig na dito. Nakalibang na yun ko. Natagak na yun. Pero problema, unsa man akong ilo ani diri ah. Naglibog ko kay dagang katul. Ay kaning badyang. Kay slide kayo ni ilo. Iilo ko ning badyang. Karon ka. Ay salamat. Kasaba sa paan. Flip diri oy. Nangilo pa gani ko. Salamat man na jud. Salamat. Managyong kong libang. Hoy! Humana ba? Kadugay ba ni mo diya? Dagdagan ng oras. Tapurado! Kadugay ba ni mo diya? Asa na ka to si Berto? Oras. Nasaag na to. Ako ra ba'y naswito diri ah. Nabuang na. Sa mo kining flip. Pwerte ka lang yan. Mag-shoot na ko. Uy! Kini! Nahuman na yun si Glubang. Ha? Nahuman na yun si Glubang. Kini! Mahalina na yun ko sa akong ukay-ukay. Nga pulido na. Barato pa. Di na yun siya makaikyas. Mahurot na yun din akong ukay-ukay. Yeah, bay! Grabe kalipay. Murag mabuang sa iyang kalipay. Tindog gani ko nalipay na. Uy! Boss! Unsa man na? Uy!
Dalipat ra gyud si Patanta ni. Di ni kagukod sa kuha. Kay ako'y pinakakusog mudagan sa among barangay. Sa barangay Kambugan. Unsa ba na? Uy! Ding sibat ang akong gusto may nga nalibang.